Maayong adlaw kaning tanan ani na sa kini ang inyong ato ang programa sa TV Apolia Punto Argumento gipanguluhan ug gipangnahan sa Lay Catholic Apologist International. Sir Arjoseno uban ko ninyo sa kadali lang nga panahon aron na panagisgot sa mga butang nga may kalambigitan sa atong pagtuong nga Katolika. So karon na atay tagaan og reaction actually message sa kuha or gipadala ni sa kuha kining maong gitawag og video kay lagi ko no video reaction daw ni sa ato adong reaction dito sa gitawag og katong reaksyon nato kang Pastoy Bacalares nya samtang nagtan-aw ko sa reaksyon aning maong tagitaw og tawhana nagkatawa ko nganuman kay patig laina nila sa kuha pag mayon kog pastoy normal man gyud na nga mayon kog pastoy nganuman tungod kay di man tinuod nga pastor kay ang tinuod nga mga pastor sumala sa balaang kasulatan mga pari man. Oh, nya kanang inyo kay dili man na mga pari ng inyo so pastoy akong tawag kay but man na dili man na tinuod. Oh, so mao na nga kung nalain mo ay wala problema. Bahalag tawag ka malain mo basta mosulti kog tawag ng tinuod. So karon, so ang gireaksyon na niya kay lagi ko no suportado ko no sa iyang tawag ining ang iyang argumento suportado ko no sa pagkabutbuton ni tawag ining Mr. Bacalares ngano man tungod kay iyahang iyahang tawag ng gidepinsaan katong gihimo ni Pastoy Bacalares sa pagputol sa gitawag og punto ba kumbaga sa maong librong gikutlo nila nga librong gitawag og Katoliko. So buti pasabot kung ato ang tan-awon kung ato ang aninawon og sakto nagbasa sila o nagkutlo sila librong Katoliko daw kuno sumala pa nila nya pagkahuman gisabot-sabot nilang sinabadista nya mingon din sila nga kanang inyong libro dapig na mong mga sabadista kung katawalan ta kini portion lang niya kay actually baseless and pointless ang tawag ining argument nga gipresent so dili lang kumukuha sa tipik lang ngano man kay gusto nako ba nga tudluan ni ngano man kay kini mga tawhan na manggod kanang lisod mo kay magpamao-mao ta ba nya pagkahuman di bito takasarang sa dagan sa gitog argumento niya kung ipugos ninyo nga ingon anang inyong tawag ang presentation gihimo ninyong katawanan ang inyong kaugalingon okay sige ato aning kuan ato aning tagaan og tawag ining reaksyon kining iyang mga punto iyang gihatag nga mga argumento. Okay. Before ni ini higala igsod na din kining isyo kini gikagubtang sige jud nilang tag sa kuha. Kining libro ra pud sa Katoliko nga ilaha jong gipasundayag nga giputol kuno ni Pastor Chris Bacalares. Ngano wala di ay giputol. Nga kung tinuod nga wala ninyo putla ang maong gitawag og sentence nga gi-quote ni Pastoy Bacalares ang nabutan din naapay kasunod nga conjunction end. Coordinating conjunction end nga nang nabutang din sa maong gitawag og phrase nga nag-connect sa duha ka phrase nga same ang iyang value or equal ang iyang gitawag og value or equal ang iyang gitawag og point ba kung baga. So ngano may tagiputol ngano man kay wala may period na butang dito nga ang pasabot na end of the sentence na kumbaga. So ngano may ko giputol or gingon nato nga tawag ini giputol ngano man tungod kay gusto lang ninyong ipakita nga kini among ang tawag ang argumento kay nitong man magkagsabat ang early Christian so diha lang kutob dili. So kay wala may period na butang so wa man tiwasa so ang pagsabot nato ana is giputol. Nganong giputol man? Nganong dili man i-continue gitawag og pagbasa? Ngano man kay mapangka man mo? Mabuko man mo sa inyohang gitawag og mga but-but. Sige, continue nato. Pero kung imong lantawon ang punto diha mismo ang inyong libro higala wala ning laban ninyo. Iya tira, amo ano ang libro wa nilaban noon namo? Sure ka? Sure ka nga ang libro wala nilaban namo? Sure ka? Sige daw, ato daw i-continue ito ni iyang butbut. Kay atong basahon gali ni, atong basahon. Paluna sige na daw. Sige daw. Sabi ni mga tawhan na ka, perting luuyag yun. Atong basahon. Sige, ato ang tawag ining padakon ni iyahang kuan. Padakon nato ni iyahang tawag ining unsa na. Kining iyahang video. Sige, diri lang siguro nato ikuan. Okay, padakon tani. Early Christian probably observe the Sabbath Saturday. Di ba? Diha pa lang daan kung diha sila muhunong ang ilahang presentation gibutangan nila og tawag ining period.
gibutangan nilang period, which is sa tawag ining original nga nabutang sa tawag ining nga dokumento. Ang original nga nabutang sa dokumento is walay period. Dili ka pwedeng tawag ining muhunong sa maong nga gitawag og dokumento. Tanawa ng ilo na kanang nakayelo. Early Christians probably observed the Sabbath on Saturday, and so kining conjunction nga and, kining coordinating conjunction nga and, naga-connect ni sa duha gitawag og tawag ining ka phrases nga gihatagan og pahimugat sa gitawag og writer nga same value siya based sa experience og practice sa unang gitawag og mga Kristiyanos. Walay period diha para inyong ihunong. Walay period. And at the same time, kung ato ang tawag ini tanong, ang ibabaw ana, Christians follow the command to keep holy the Sabbath on Sunday. But the Sabbath and Sunday are not the same day for everyone. So, buti pasabot ang major premise sa gitawag og writer kanang The Catholic Faith Handbook, naghatag siya og pahimugat nga ang mga Kristiyanos naga-observe og Sabbath sa panahon sa gitawag og Sunday. Nya kanang Sunday ug Sabbath sa mga Hudyo dili siya the same day. Mo nang iyahang gipahimugatan ang duha ka gitawag og practice. Una, nya ang early Christians probably tawag ining di nga perfectly makaingon sila nga nag-observe yun. Pero probably sabi ingon nila probably observe the Sabbath on Saturday, and napay next continuation kung baga nga same ang iyang value and gathered the Eucharist on Sunday. So buti pasabot na ay gihatag nga pahimugat ang writer nga ang unang gitawag Kristiyano kuni adto. Syempre kay balaod na sa mga Hudyo, mo nang mo connect mo musulod sila sa sinagoga, mo observe sila sa adlaw nga gitawag og Sabado, adlaw ipapahulay. Pero naa-select og galingon nila nga adlaw igsisimba mao nang Sunday Eucharist. Mo ni point sa gitawag og libro. Mo nang ayaw gitawag og putla. Ayaw putla nga naman kay mahimo mong kataw-anan ana. Sige, continue. Early Christian observe the probably pataka lang naa na gani gibasa na gani niya. Nya pagkahuman giusab ayon pag nagpataka lang yawit. Pataka lang yung yawit. Tanawar nagkabuang-buang. The Sabbath Saturday. Wala ginaba nga. Di ta magpamao-mao ba kay mahimot ang katawanan. Mahimot ang katawanan. Na nagani sa imong atubangan, pwede na gani nimong basahon, nagimo-himo pag yung kagtawag anang imo. Gibutangan pag yung period kay diha ra makutob, di ba? Kaklaruan na nga nangilan. Ilad man eh. Dako kay nang tawag ining ilad eh. O ang early Christian nag-observe sa Sabbath nga Saturday. Unya ang sumpay, unsa may sumpay anabi? Tanaw na natin unsa sumpay anabi. Unsa sumpay. Pero di naman mo sa Sabbath on Saturday and gathered for the Eucharist on Sunday. Nagtigom sila sa gitawag og Santos nga para sa Santos Eucharistia sa panahon sa adlang Domingo. So duha ang ilahang tawag anang giapilan nga celebration, pero ang question asa man dinhi ang Christian celebration. Mo bitaw kung tan-aw nimong tawag ining ibabaw ani Mr. Daig para makabalo ka ba. Tan-aw nimong ibabaw ani the Jewish observance of the Sabbath on Saturday is derived from the story of God creating the universe in 6 days. So buti pasabot gitagaan og pahimugat sa writer ang rason nganong mag-observe ang mga Hudyo sa Sabbath on Saturday. So buti pasabot, kining giingon din nga early Christians probably observed the Sabbath on Saturday, referring ni sa Jewish observance nga ang una-una sa mga Hudyo, tudlo sa mga Hudyo, nga nagikan kini sa Dios nga mipahulay sige tawag og adlaw ikapito. So buti pasabot, kining Jewish Sabbath observance din refer ni sa Jewish observance nila or tawag ining Jewish celebration or day of worship sige tawag og mga Hudyo. Unya kanang day of worship or taganing Saturday nga day of worship sa mga Hudyo, dili man ang Christian worship. Sa mga Hudyo man na, ang reliyon na Judaismo, dili na Seventh-day Adventist. Sige, next. Unsay pagka-connect ninyo sa early Christian nga Sunday man mo? Oy, wala ba kabalo nga ang tawag ana mga early Christians nag-observe sila? Wala ginipait ninyo.
Nga naman, kay dili ninyo, tawag ining tarungog basa ang inyong gikutlo. Muna nagkabalintong-balintong ng inyong gitawag o panabot. Tanawa, early Christians probably observed the Sabbath on Saturday and gathered for the Eucharist on Sunday. So, buta. Buta mo, kaya di mo kabasa na. Or tawag anang di lang mo gusto, di lang ninyo basahon kay mga igo mo. Mo man ipuntong, anong di na nagtatawag inyong tiwason. Okay, continue na to. Balansiha ko ng tarong. Anong wala mo pwede mo na balansiha og tawag ng tarong, anong inyo man nagiputol. So ang buti pasabot dili balanse ang imong presentation, diha pa lang daan sango ka na. Di ba? Oh, balansihan ninyong tarong niya, ikaw pud mismo nga nagkutlo og dokumento dili balanse. Yabag. Oh, sige. Unsaon ninyo pagkakunik nga Sunday man mo? O, gibasa na ganin animo. Mo na tawag ang nagdiferensya ninyo. Ngano man tanawa ra gud o. Mo nang gusto na mo ipadayon kay para mapakong mo. O tanawa ra gud o. Early Christians probably observed the Sabbath on Saturday and gathered for the Eucharist on Sunday. Mo nang koneksyon simbahan Katolika. Mo nang koneksyon ngano man kay same religion. Same religion sa 1st century AD, same religion. Katong mga Hudyo, nag-observe sila og tawag ng Saturday Sabbath. At the same time, naa sila day of worship, adlang Domingo. Sunday Eucharist ang tawag, sumala pa sa maong gitawag og libro. Muna na siya, sige mo question, asa man nyo gitawag anang gikuha, na naginas nyo atubangan. Di ninyo basahon, nga naman, kay again, mga pakong man mo, mga manggawas man ang inyong tawag ining butbot. Sige da, continue na to. Sabat karon Sunday. Tanawa ra gud do. Katawa ra gud. Wali ka na to. Early Christians probably observe the Sabbath on Saturday. Kano nagtawag ang nag-observe sa laki? Ang early Christian, ang first Christians, mga Hudyo, muna mag-observe yun sila. And at the same time, mamabito na ay coordinating conjunction and kay same ang value in terms of tawag ining interpretation sa tradisyon sa mga Kristiyano kaniadto sa tradisyon sa mga Hudyo, same ang iyang rank kumbaga. Musulod sila dito sa sinagoga, musimba mo tawag mo simba manudlo sa dito pagkahuman na pagka Domingo mo ang ilang adlaw sa simba. Mo tiwasa lagi. Kay para matubag na inyong gitawag og pangutana. Saturday. Ay na lang gud ining kining mga tawana na naganin sila atubangan di pagitarong og sabot ba, di ba? Mo na point. Mo na bugat nga point din ha. Nga naman kay nang nabasa lang dito. Okay na mi ani nga diha lang tawag ini nga phrase, di ka matinud-anon sa imong pagkutlo. Dili ka balanse sa imong pagkutlo. Imong giilad ang mga tao nga naapa unta ipadayon nimo pagbasa pero wa nimo padayon na pagbasa. Dili pa man human ang tawag anang phrase sa word nga tawag ini nga Sabat. Dili pa wala pa nahuman ang phrase dito. Kundi napay continuation man ba to again ha, gigamitag coordinating conjunction and nato ang tan-awon sa definition, kung tan-awon nato na coordinating conjunctions connect two equal words, phrases or clauses. So kining kining phrases nga ang gitawag og mga Hudyo probably observed the Sabbath on Saturday and at the same time mabuto na ay conjunction and at the same time muadto sila, mag-gather sila sa Sunday Eucharist. Mo na punto Mr. Daig. Reading without comprehension, delikado na ha. Delikado. Giputol daw. Kaya gano kay wala? Okay lang unta og after anang word nga Sabbath din ha, kanang punto ninyo na ay period. The fact na wala na ay period, kasi may tawag di mo ana. Kung dili putol, chap-chap. Kung namakak daw. Ay kaklaroan ng bakakon. Anong wala man ninyo tawag ining gi-continue? Kung tinuod mo sa pag-present sa inyong gitawag og argumento. Ang punto diha nga ang inyong libro mismo ning tanggal sa inyong argumento. Oy, disbalance. Wala mo tanggal sa among gitawag og argumento. Nga naman, tungod sa hinungdan gi-present sa gitawag og moong libro ang duha ka matang sa gitawag og day of worship sa panahon sa early Christians. Og nituo mi ana. Mo biton ni supersede ang Sunday Eucharist instead of
Sabat dingon no supersede man ngano man kay nakasabot ang early Christians nga ang kining gitawag og Sabbath observance Jewish day of worship na dili na Christian day of worship. Sige. Ha? Unya, kamo nga nag-claim nga successor by the apostle. Ano? Successor by the apostle? Wala may nag-claim. May naititulo. Nabi, history. Dili may pareha sa inyo nga kargadog story. Asa naman nga successor ang early Christian observant mismo inyong libro nagpamatuod? Tiwasa lagi. Kaya para masabtan lagi nimo. Tiwasa ba? Tiwasa. Mabito nga daghang mga libros mga Katoliko, hindi lang kay Katoliko ang kasaysayan nga ang Sunday ni supersede. Kasabot ka on sa gitawag og ni supersede? Ha? Ni patigbabaw ba? Ni patigbabaw kung i-compare dito sa Sabbath observance nila. Ngano man kay kasabot sila nga ang Sabbath observance sa mga Hudyo na dili na reperado sa mga Kristiyanong Katoliko. Wrong. Wrong. Sige daw. Oy. Ha? Unya, kamo nga nag-claim nga successor by the apostle, asa naman nga successor ang early Christian observant mismo inyong libro nagpamatuod? Tawa ko nini ya. Buta ba gyud tinuod mo o unsa man kabao ba gyud mo basa o nagpakabuta lang gyud mo? Di ba? Inyong i-insist nga ang early Christian observe og tawag ining Saturday Sabbath. Nya pagkahuman din ninyo sumpayan nga after the Saturday Sabbath maggather sila pagka Domingo. Santi Eucharist pagkayabag. Yabag yun, yabag. Sige. Kaya di magod mo mutuo og Biblia. Kasi nagsulti nimo nga di mo tuog Biblia. Igo ra gani mo tawag ini lang hulam niya pagkaman pasanginlan pa ninyong inyong gihulaman nga di mo tuog Biblia. Niyabag again. Dili ta sa inyong libro. Ay tira. Unya pagkahuman pag mubasa mo sa mo ang tawag ining libro, gisabot ninyo na og sabot nga Katoliko o gisabot-sabot na po nagsinabadista. Pala sa argumentum ad verecundium na. O niya ang inyong isyo giputol. Kaya nga no, wala di ay. Nada na period na para ingnon ni mga dilipot giputol. Wa milabot anang inyong claim nga matud pa ninyo Sunday observe Eucharist, ano? Disbalanse. Di ba ingon nimo? Ingon nimo dili pa lang dugay kinahanglan nimong balansihon. Disbalanse na. Dili balance ang imuhang gitawag og presentation. Kung dili balance ang imong presentation, half truth ang imuhang gipresent. Kung half truth kauban na nagbutbut, kauban na nagbakak. The early Christian probably observe the Sabbath day Saturday. O niya ang sumpay ganun di mo kinabasahon. Ang sumpay? Nya kanang ubos. Sige daw. We don't care sa inyong... Oh, we don't care. So, we don't care. Pagkahuman, nagkutlo-kutlo mag-Biblia. Kading dokumentong Katoliko. Nga tawag ining kana nga preso mo'y labot. Kay kanang inyo, kanang inyohang tawag ina magustuhan ng inyohang basahon. Fallacy of suppressing the facts na. Fallacious na, Mr. Daig. Tanang mga sabadista, wag mong mauwawani ng aning klaseng argumento. Gawas nga nakakomit og fallacy of argumentum ad verecundium, nagsabot-sabot na dili man kamo ang authority nga mosabot anang amo ang libro. Gawas nga gihimo og sabot-sabot ninyo ang among libro sa nabadistang pagsabot. Wala pa gyud ninyo tiwasa. Kay gusto lang ninyo mabasa katong inyong gustong basahon. Suppressing the facts na. Di ba? Illogical na. Nya sumala pa ni San Pablo sa gitawag og argument kinahanglan sensible and at the same time logical. Yang problema ay kining maong tawana, dili man ni logical ang iyang argumento. Liwat ni Pastor Bacalares. Dili logical eh. Claim. Kay wala mamitawag ang nag-claim. Historical man na. Di may pareha sa inyo nga puno og story. Ang punto diri higala igsuon nawad agpako ang inyuhang mga claim nga Domingo. Bakit lagi mo na basahon? Dapat basahon nimo. Para tawag ka na makita ni mo ba nga, oy, nagpabiling gud ay ng pakuag gihapon. Ngano man the early Christians probably observed the Sabbath on Saturday and gathered for the Eucharist on Sunday. Saan man ni mo ron? Niyambag man gud na. Kana magkutlog-kutlog tawag kini dokumento ba nga dili bitaw tiwason pagbasa.
binuang na. Kung sa kuan pa na ba, binakak ba. Ya kabalo biat nga ang amahan sa bakak mauning gitawag og yawa. So kining iyang tawag ining punto actually gitan-aw nako ang hap siyang tawag ining video. Pointless, baseless, wala ganit siya gihatag nga supporting reference sa iyang interpretation. Kita natin mahatag nga supporting reference concerning ana nga butang. Daghang gisulti ang tawag in kasaysayan. World history, daghang gisulti. Nga ang unang mga Kristiyano adlong Domingo ang ilahang igsisimba adlong ipapahuway nila. So, mo na mga igala mo sa mga dita pailad. Ya, mura og tawag ining frustrated pag yun nga radyo na. Sige lang. Sagdira na sila. So ayaw ba mo pailad ha? So kay kung tawag ining mailad tani ining mga tawahanan na mura putag nagkuha og dakong bato gipokpok tos tong ulo. Ngano man tungod kay kining mga tawhana, kining maong gitawag mga sekta ha. Again ha, sulpot. Gitukod lang mga Amerikano, di na pwede na to tawag ining paundayunan. Ngano man tungod kay dagang mga kalag ma impyerno kung paundayon nato yun ani klaseng tawag ining argumento. So wala pa nakapag-follow sa tong page, i-follow niyo tong page RJ Roland Sandro II TV Apollo.argumento and Kuya Apollos TV page. Pwede sa mo mag-send din na og Facebook stars. And also sa atong mga channels, sa wala pa nakapag-subscribe, subscribe ninyo nga atong mga channels Dalay Catholic, Apollos International Official, RJ Sandro II TV, Kuya Apollos TV in Barrio Kawayan, Religious Forum, and pwede sa mo mag-send din ha og super stickers, super chats, and super thanks. And yon sa mga Katoliko gustong matabang, gustong suporta sa ato ang gitawag programa, pwede niyo ipadala yung tabang o suporta pinag sa mga account numbers, nakadala sa mga screens kanang nagadagan nga information o pwede sa mo mag-message sa atong page kung bayari mo sa inyong pagpadala. Daghan kaayong gitawag og salamat. Okay, so kana lang una nga naman kay pila ba ito ka minuto ang atong reaksyon sa iya, taas kaayo eh. So yon, sa ngalan sa Tibok Peres TV Apollo.argumento gipuluhan ng gipunganahan sa Lay Catholic, Apollos International sa mga kaubalan sa LCS na mga Katoliko nagsubaybay, nagatabang ug nagasupport ng programa kining unyong ubos nga alagad gisus pagtong Katoliko, Sir RJ Seno, temporary mga kaninyong moingon, Ecclesiam Servire at Fidem Catholicam Defenderi. Mayong adlaw yung tanan, Ave Maria, Viva Cristo Rey.